Digit ka tarong picture lagi kay mo nga di kay pagbutang lakaw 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 nga magsige ra ka gukod nya wa di ko pagtan-aw lang sa mga picture pisto lang ka ba wa gyud ka di maob sa isa ka buok nya layo ba kayo bihayon nya mahal pag yung bayad na po isa pag uniton pug kamera di pug kabalong pictures kalagot ang lamit puspusan nalagot lagi ko eh. Nya kapoy biya kapoy pud kay kay layo di ba layo di ba layo ka ito why you doing